Aktwal sa amuang pagpanguha og isda nga gitawag og kasili, sa Tagalog ni igat ug sa English ni is eel. Kung yung makita perting taasa og dako kayo. Salamat sa paglantaw. Andam na jud ta nga makasugba ta anig kasili mga ka-viewers. Tanawan ninyo perti yun ning pagkataasa ning isda. Maalaan jud ninyo bitin kung kamo mo'y maglantaw diya sa video. Busog na pud ta ani sa sinugba nga kasili. Another part sa tuwang video nga nakakuha tag kasili og karon atuana ning andamon para atuana yung sugbaon. So ilahan na nang hinluan din ha mga ka-viewers kung yung makita sa video og hurot na pong bahaw ani nakuha. So lami kayo ning kasili mga ka-viewers, basta presko pa jud kayo siya nakuha, kana bang buhi pa jud siya nakuha gikan sa sapa. Kay kini bagong isda dili ni siya maayo pod nga kana bitawng padugayon pod nga mura siyag madubok. Kinahanglan jud kanang presko pa jud siya sugbaon aron lami jud siya kaunon.